Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Kung ikaw mo pakita ka namo og di mailhan gikan sa langit, nan kami mo tuo. Karon mangutana ko, pagtuo ba kini? Dili. Ang pagtuo dili pagbaton og hingpit nga kahibalo sa mga butang. Kung kita adunay pagtuo, kita mulaom sa mga butang nga dili makita, apan tinuod. Karon, ang Diyos mihatag sa iyang pulong pinaagi sa mga anghel ngadto sa mga tao. Oo, dili lang sa mga lalaki apan sa mga babae usab. Dili lang kay kana. Ang gagmay mga bata gihatagan sa mga pulong sa dagang higayon diin milibog sa mga maalamon og makinaadmanon. Karon sa akong giingon bahin sa pagtuo nga dili kini hingpit nga kasayuran gani sa akong mga pulong. Kamo dili masayod sa kasiguraduan niini sa sinugdanan ngadto sa kahingpitan. Ang pagtuo dili hingpit nga kasayuran. Kung musulay mo sa akong mga pulong, oo, og mag-ugmad og tipik sa pagtuo, bisan kutob sa pagtinguha nga motuo. Oo, bisan kutob sa pagtinguha nga motuo. Tuguti kini nga mulihok hangtod mahatagan og luna ang tipik sa akong pulong. Kita mo tandi sa pulong, ngadto sa binhi. Kung kamo mohatag og luna, nga ang binhi matanom sa inyong kasing-kasing. Tanawa, kung kini tinuod o maayong nga binhi, kung kamo dili mo labay niini tungod sa inyong kawalay pagtuo nga kamo mubatok sa Espiritu sa Ginoo, tanawa, kini musugod sa pagtubo, sulod sa inyong dughan. Og kung mubati kamo niining nagtubo nga tinguha, kamo magsugod pag-ingon sa inyong kaugalingon. Siguradong maayo kini nga binhi. O nga ang pulong maayo kay kini misugod pagpadako sa akong kalag. Oo, misugod sa pagdanag sa akong salabutan. Misugod sa pagpaanindot nga rikanako. Og karon, tanaawa, hingpit ba ang inyong kahibalo? Oo, ang inyong kahibalo hingpit ni ana nga butang. Og samtang ang kahoy musugod sa pagtubo, kamo mo ingon. Kita mo alima niini, uban sa dakong pag-amping. Nga kini mo gamot. Nga kini mo tubo og muhatag og bunga kanato. Apan, kung kamo mo pasagad sa kahoy, og dili maghuna-huna sa pag-alima niini, tanawa, kini dili mo gamot. Og ang kainit sa adlaw mo abot, malaya kini og kamo mulabay niini. Karon, dili kini tungod kay ang binhi dili maayo. Apan tungod kay ang inyong yuta, pansil. Og kamo dili mo alima sa kahoy. Kung kamo dili mo alima sa pulong, nga maglantaw gamit ang mata sa pagtuo sa bunga niini. Kamo dili makapupo sa bunga sa kahoy sa kinabuhi. Apan, kung kamo mo alima sa pulong, pinaagi sa pagtuo, uban sa dako nga kakugi og bailob paglantaw sa bunga niini. Kini mo gamot. Og tanawa, kini mahimong usa ka kahoy magtubo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Og tungod sa inyong kakugi og sa inyong pagtuo og bailob sa pulo sa pag-alima niini nga kini mo gamot diha kaninyo. Tanawa, dili madugay kamo mopopo sa bunga niini. Og kamo mukaon sa bunga niini gani hangtod kamo mabusog. Nga kamo dili nagutumon ni ohawon. Og kamo muani sa ganti sa inyong pagtuo og kakugi, pailob og pagkamay inantuson.
magpaabot sa kahoy nga mamunga nganha kaninyo. Mutuo ba kami sa usa ka Dios? Aron kami makabato ni ini nga bunga? Usab sa unsang paagi nga kami mutanong sa binhi o mupakita sa among pagtuo. Nahinomdom mo sa gisulti ni Zanos, ang propeta sa karaan bahin sa pag-ampo o pagsimba. Mingon siya, ikaw maluluyon, o Diyos, kay ikaw nakadungog sa akong pag-ampo dihang didto ko sa kamingawan, og sa akong kaumahan, og sa akong pag-adto sa akong ampuanan. Oo, og ikaw sab nakaduog kanako dihang ako gisalikway o gibiyay-biyay sa akong mga kaaway. Og tungod sa imong anak, nga ikaw nang manggiluyon kanako, busa, akong mga muyo kanimo sa tanan kong mga kasakit kay anaa kanimo ang akong kalipay. Kay ikaw milikay sa imong mga paghukom gikan kanako tungod sa imong anak. Nagatuo ba kamo sa mga kasulatan nga ilang gisulat sa karaan? Tuo sa anak sa Dios. Nga siya moanhi sa pagtubos sa iyang katawhan. Og siya mag-antos og mamatay sa pagtubos sa ilang mga sala. Og siya mubangon pag-usab gikan sa mga patay nga magpahinabo sa pagkabanhaw, nga ang tanang mga tawo mubarog sa iyang atubangan aron hukman sa katapusan og sa adlaw sa paghukom. Sumala sa ilang mga buhat. Ako nagtinguha nga inyong itanom, kini nga pulong diha sa inyong kasing-kasing. Og samtang kini magsugod sa pagtubo, alimaha kini pinaagi sa inyong pagtuo. Og tanawa, kini mamahimong usa ka kahoy, magtubo diha kaninyo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Hinaot. Ang Dios mutugot nga ang inyong mga kabudlay mugaan. Pinaagi sa kalipay sa iyang anak. Amen.